Up sa pa, eh. Ligo ta kay init kayo. Gawat na lang mo gwapo ta ba? Sige lang pagwapo pero wa igay uyab. Hindi mo gyud ko kumaom ingon eh. Mauwaw mo sa kumingon og nay babay kay madlok mo ko. O nang digi ko uyab si gwapo ko. Paita. Oh my God. Ito sa kuan gyunan, main lang ni basa naman ning ako ag maligo. Awas tubig. Oh no. May babae nagbada. Wow! Patay. Asa ka na siya? Murag maligo gina. Huh? Sultihan ako Ang problema di ko kumaumingon. Bakit ba ingon niya? Mabasa rin yung akong maligo. Pahar ba Andot kay lawas. Padulan ba? Sus, naanag din taon ko aning sapa nga. Perting ngawa. Bugnaw kaayo. Babugnawa na gid na akong gitaguan nga. Oh my God. Mag tulo na ni kasemana way laba-laba, turok semana usa ba ka kabuan. Nani maho magkaayo. Masabot ang baho. Ayo ni dinhi kay minga ba niya. Kada ari nako ako ra gid usa kay isam say masaag dinhi nga perti man sa ning bukira. Kaunahon na kog labaning nani baho kay aron mawawa ang taong baho ani ba. Wow. Bugnawang sapa. Awa di ako ra usaw ako kiting siya. Bugnaw ng tubig. Oh. Bugnawa na gini ron. Sana. Ning kayo malabha na gini. Malabha na gini ni maho ron. Guys, tubig. Wow. Kalami. Sus. Gigs. Lah. Kubo. What? Oh no. Gihubo mang iyang gilabhan. Gihubo siya iyang underwear. Oh my God. Gilabhan. Sus mo na kita. Ito ka tulong. Nahong mo naglaba kay humot tao ni ba? Kung kasi naging sugaya way laba-laba. Yan, baho ni ay. Hay, bangkot ka. Sulob sa balik. Way laing sulob. Yes, humot na. Kauga dayon dali ha kay. Ihay-hay tika, mauga ka. Wala gid intawon ko laing panty, usa ikaw ra gid intawon usa. Maong pagdalig uga kay wala sa init sa pagka pero hangin man sad. Uga. Kini. Pabor na ni. Way lain. Uslan mang dita kaingon. Kana na ang gihay-hay mo itong birahan. Sura sa nindapita diri iya. Siya raw, tuor siguro na siya raw usaba. Bilit mo mga tuway-tuway. Lipton ko na dito sa luyob eh. Oh no. Akong kabatong. Yeah, bugnaw maligo na ko. Kay bugnaw kaayong sapa. Nalimot ko na, di ko nagsinina, di ko. Bubo, panty lang sa to. Oh. Nabugawan yun. Oh no. Wow. Di ang Indiana. Sana all. Tambok nyo. Putih ba ka?
Lamig ring hay. Oh no! Buta na iya. Ini. Bisa gilabahan bau ang yapon. Lamig ka ni. Tagiya to. Iya. Panti. Tagak sa hangin. Di ay naman to nawa. Oh no! Ilupad dito sa hangin ba? Nawa, may hangin na puso. Kung pang taong di asa ka dito. Ang tingharap ay may laing panti. Ya. Ay, ano mo ito, Hana? Hala siya di kuha ang panti. Ito buka ako mo. Ano paano mga siguro ni? Ako kita ang nuya. Pero di lang maglaro ko. Kakalik ko mo. Oh no! Ang panti. Ano ba? Butakal ko rin siya ay. Kawat. Hoy! Ang imo man nagikuha ako panting. Gihay-hay ko man nagare. Sorry kayo ha kay. Di mo ko maulingon kini na lang may kuha kay mahadlok mo ko Di muduol ka babay. gamawa Madlok ko. Di na mayo imo ha. Ano ka na man? Ano ka na masukuban nga? Di ka may gisal kuban. Ano? Gisal kuban. Dili lagi ko. Ano na akong panty? Gisal kuban. Ayaw.